Hello, maayong adlaw. Anya nasad kita para sa lain nga topic sa LCM ug GCF. Kinahanglan gyud ni siya ma-master kani LCM ug GCF kay mao gyud siya basic sa fractions. Dili ka mahimong master sa fractions kung dili ka master sa LCM ug GCF. So, it's LCM and GCF karon. So, unsa ba gyud kining LCM? Unsa ni LCM? Okay, kaning LCM mao kining gitawag sa English og least common multiple. Sa may least, pinakagamay, diba? Pinakagamay nga multiple, common nga multiple or numero nga pwede ma-divide sa laing number nga walay remainder o sobra. Sa example, 15. Ang 15, multiple sa 5, pwede siya matinag 5. 5, 10, 15. Na siya ang multiple. Pwede po siya sa 3. Kaya, yung kag 3, 6, 9, 12, 15. Oh, pwede, diba? So, multiple siya of 3 ang 15. So, pwede po, 15. Muna nga sa 15, kaya 15 naman. Okay. Kung sa masadning usa, uban determining GCF o LCM no depende sa operation. Okay, unsa man sad ning GCF? Okay, kaning GCF sa English ito ni greatest common factor. So, but sa greatest pinakadako nga common factor sa duha ka numero. For example, kaning 12 o 15. Ang 12 na factors ka 1, 2, 3, 4, 5. Ang 1, 2, 3, 4, 6, and 12. Diba? Paris na sila. Para 12. 6 o 2, 3 o 4. Ang 15, 1 of 15, 3 of 5 man ilang factors. So, kung taon din nato ang ilang pinaka-common nga factors, unsa man? 3. Mo nang common factors. But before that, ato sa ning unsa ning i-discuss. Unsa ning prime numbers. Okay? So, prime numbers kon na ay duha ka factors, 1 og ang iyang numero. Example, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Ako lang gikuha ang gikan sa 2 paingon sa 19. So, 19. So, mao ni ang mga prime factors. Kasagara mao ni magamit. Okay. Wala na siya laing nga factors except 1 ug ang iyang tawag na number. Example, 2. 1 times 2. Mao na iyang factors. Ang 3, 3 times 1. Mao na siya. So, ug ang nakalahi, kaning 2. Kaya even siya, ngayon mo siyang prime. Yes, special number ang 2. Kaya siya lang ang nag-inusarang even prime numbers. So, aside sa prime numbers, unsa pa gilain? Kaning gitawag nila og composite. Kung dili siya prime, composite. Unsa may composite numbers? Kung naa siya sobra sa duha ang factors. Ganina, ang prime, duha lang ang factors, ang 1 ug ang iyang kaugalingong number. Ang composite, sobra sa duha. So, example, ani, ang 4, kuha ang 4. So, ang iyang factors is 1, 2, ug 4. Diba? Paris, 2 times 2, 1 times 4. So, sobra sa duha. Tulo kabok factors ang 4. Ang 8 pud og 6, ang 8, dunay upat yapon ka factors. 1, 2, 4, og 8. So, 1 times 8, 8. 2 times 4, 8. Ang 6, 1 times 6, 2 times 3, mo na ang iyang factors sa 6. So, kung sa'y tawag ani nila, composite numbers. Naipangutana? Ako, naipangutana. Ang 1, prime or composite? Okay, dili siya prime, dili siya composite. Kaya nga naman, usaray ang factor. So, may factor sa 1, di ba 1? So, dili siya prime, dili siya composite. Ambot, umusay ngalan niya. Ang ngalan niya, it's neither prime nor composite. Nasa tunga. Ano po sa tunga? Wala gid siya. Wala. Upo ka ba yung tingalan, nana? Pero naipangutana. Kasi mga lana na niya. Okay. Sa parehay na ni. 6 of 8. Unsaon man pagkuha sa GCF gamit ang continuous division. Dini gitawag na siya og ladder using ladder method. So sa ato niya continuous. Okay. Basta division. Unsaon man i-divide sa common prime number. Kani nga number din mo na yung quotient ang divisor. So ang divisor maunang mga prime number. Common ha.
May kag common nga pwede ma-divide sa 6, pwede ma-divide sa 8. Walang pagkuha sa GCF, okay? Dayon, ipadayon ng divide, ay hara mo stop kung wala na common. Wala na laing number nga ma-divide sa or common prime number. Ay hara mo undang. Kaya na. Na. Nakasabot na. Sa example, kani. So, magsugod yung ka sa, unsa man ang mga prime numbers akong giingon ganina nga, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. O, di ba? Mato? So, magsugod kas pinakagamay 2. Ano mo kung pwede ba siya mag-divisible by 2 ba siya, di ba? So, remember, divisibility. Ano na, atong lesson, nag-connect rin. Kinahanglan, master yun kasi danan paingos katapusan. Kahit connect rin yung lesson. So, 2. Try na to ang 2. So, 6 divided by 2, 3. Iswat yung dyan 3. Nasabtan? Okay. Next. Dayon, 8 divided by 2 is 4. Pangutana. Napabaylain ng factor. Common prime number. Na pwede ma-divide ang duha ka numero. Dili na. Diba? Kay 3 gani daan odd. Ang 4 kay even. So, wala na. So, ang buti pa sabot na ang GCF niya is 2. Kana siya. Mauni ang GCF. And ang common factor lang is only 2. Nasabtan. Sabtan wala. Okay. Let's try. Let's try ha. Try taan eh. Naglagubo na. Okay. Try taan yung number. Pangitaon daw ang GCF sa 18 of 27. Okay. Kung sa una na to i-test, ang 2. Karon, ma-divide ba ang 18? Yes, sa 2. Ang 27, dili. Diba? Dili siya ma-divide. So, suwayan. Di siya pwede ang 2. So, suwayan na to ang 3. Ma-divide? Yes, ma-divide. So, 18 divided by 3. Uy, wala naman 3 ink. Okay, kaya answer. Ito lang gagmayon kay gamay na patin. Equals 6. Ang 27 divided by 3 equals 9. Na, pagsuwat ani nga number na ikama ha, that separate the two numbers or 3 or more. So, karon, una na po ta, 3 of 9. Oh, 9, 6 of 9. Ano sa man? Okay, 3 gihapon. Duha naka-check sa 3. So, 3 gihapon. Pwede ang 2. Okay, pwede ang 2 sa 9. So, 6 divided by 3 is 2. 9 divided by 3 is 3. Pangutana. Mapadayon pa ta? Kani, 2 ug 3 na bilit? Dili na, nga naman. Prime naman yung 2 ug 3. So, ang buti pa sabot na ang GCF kani. So, ang GCF ani niya is 3 times 3 which is equal to 9. Kaya ang 18 ma-divide sa 9, ang 27 ma-divide sa 9. Sabot. So, ang iyang common factors, 3 o 9. Kaya, kung mo multiply po na siya, 9. 3 times 3 o 3. Diba? GCF sa 30, 42, 48. Karon. So, gutag 2. Klaro, makayo. Uy, wala mo gutpin. May ink. Ano, suwayan tani. So, suway tag 2. Hindi ko sumagi. Pwede siya sa 2 kay all even numbers. So, magsugod tag 2. Lahit ni nga division kay paubos. Sana. Ang yung badis paubos kay sa una kay ana man to. Lahit mo tong long division. Okay, kanya. 30 divided by 2, 15. Ayun, ang 42. 42 divided by 2 is 21. 48 divided by 2 is 24. Karon, 5, 21, 24, 15. Unsa may common factor nila? Common prime factor. O, diba? So, 3. May pwede ang 2. So, check ang 2, check ang 3. So, 3. Try na to ang 3. Equals 5. Unsa man? 3 times 7. 3 times 8. Okay, pangutana. Napabay parihan nila, napabay prime factor nga pwede ma-divide sa ila? Wala na.
Ang 5 ug 7, prime factor na. Ang 8, composite pa siya, pero wala na sila pariha. So, nagpasabot, na dinhira ta mo hunong. Okay. So, mauni ang atong GCF is equal to 2 times 3, which is 6. And ang common factor is 2, 3, i-multiply ang 2 ug 3, 6. Diba? Ano mga common factors? Yeah. Sa common factors, usaway pinakadako, 6. Mao nang 6 ang GCF. Nasabtan. Okay. Na siya. So, magpariha sila even sa mag-start sa 2. So, divided by 2 equals 3, 9, 18. 18 ba? Yes, 18. Okay. 3, 9, ug 18. Unsa may prime number, common prime number nga pwede ma-divide sa 3, 9, ug 18. 3. So, 3. Check sa 2, check sa 3. So, ang nabili na lang, 3 divided by 3, 1, 3, og 6. Okay, dili na tamo padayon kay 1 na lang man siya din ha, di ba? Although na ay 3 og 6, di na tamo padayon. Okay, so ang common factor or ang GCF, bilang sa ako C. Basta GCF na. Ay, iriso na lang. GCF is 2 times 3 equals 6. Okay. So, ang common factor, kani siya, common factor. 2 ug 3, kung i-divide mo ang 2 ug 3, equals 6. Divide, i-multiply. 2 times 3 is 6. So, ang greatest common factor is 6. Mauna, siya. Okay. Nasabta na. Ay, ganina. 6 gihapon. Okay. Next. Nasabta na ang GCF. O, muna na. Send na kayo sa atin, ano? Pangitaon lang ang common, pinakadako nga common factor. Adto na rin ka sa LCM. At saka itong gigamit na pamaagi method, continuous division. LCM using, sama ni siya? Continuous division. Okay, for example, 6, 18 of 36. Mo ba ni example ganina? 6, 18 of 36. Okay. Oo, nara, pareha ganina. So, ipadayon lang. So, pareha nagyapon sa gibuhat atong sa pangita sa GCF, continuous division, i-divide lang gyapon sa common prime factor or common prime number. Okay, so, nagsugod ta sa 2, 6 divided by 2, 3. 18 divided by 2, 9. 36 divided by 2, 18. Karon, kanis lang nga number. Kung man ang pwede nga ma-divide ani nga number nga prime, it's 3. Okay, di na tayo, na pwede man ang kuan ani nga pare ani diri ganina, pwede man ang kuan 6. Dili lagi ta mag-shortcut para nas master. So ang gingon nako, prime number, common prime number. Okay. Di ta mag-shortcut, hinay-hinay ba para di ta mapandul. So kani, pwede siya ma-divide sa 3, right? So, 3 divided by 3, 1. 9 divided by 3, 3. 18 divided by 3, 6. So, siya na lang ang nabilin. Lahi ang LCM. Kaya ang LCM, kung duna pa'y duha ka number nga pwede pa ma-divide sa common prime number, padayon. Okay? So, nakumaning duha, pwede pa ma-divide ang 3 og 6. So, 3 divided by 3, 1. Isuwat lang ng 1 din ang hindi mo siya pwede. Then, 6 divided by 3 is 2. Asa man din ang LCM? Ang LCM, mauni siyang 2, 3, 3, ug 2. Diba? So, kibali, ang buti pasabot na ang LCM, ang GCF, ug ang nabilin dinhi nga quotient. Dinhi, quotient naman siya, kaya pwede mo siya i-divide. So, 2 times 3, gamit ang grouping na to, parentheses, 2 times 3 is 6, 3 times 2 is 6, so 6 times 6, 36. So, ang LCM niya, 36. Okay. Kung gamitin na to ang multiples of 8, 18, and 36 para makuha ang LCM. Tinag ba? Tinag. So, tinag 6. 6
6, 12, 18, 24, 30, 36. Hunong siya sa 36. Kaya na, ang pinakataas, 36 naman, di ba? Hunong ka. Abot pasabot na. Nagbaklay si 6, tinag 6. Nagbaklay po si 18, tinag 18. Si 36 po nagbaklay, tinag 36. Asa man sila magkita? Kung sa man nga number nga sila magkita. Munang ipasabot sa LCM. Asa sila pwede mag-abot. So, si 18, 36. Oh, hunong na siya. Nakita na sila sa 36. Sunod, si 36, diretso 36. So, ang LCM, 36. Nagkita sila sa number 36. Diba? So, ang 36, mao ang LCM, kaya pwede siya ma-divide sa 6. Ang 36 po pwede ma-divide sa 18. Pwede po ma-divide sa 36. Nasab ka na. Okay, padayon ta. Kani daw. 20, 24, and 12. Okay, kani. Nag na number. 20, 24, and 12. Isalot na ko ang Joseph. Ano ha? Para ma-master. So, para sila even, so, divisible by 2. Or, ma-divide sa 2. So, kung i-divide sa 2, ang answer niya diha is 10, siya, 12, dayon, siya, 6. Ang saman. Sa pwede ma-divide? Sa 2. Magsukol nga sa pinag-divide. 2 ragod og 3. So, kaduha na ka 2. So, 5, 6, og 3. Napabay common, pwede pa ba ipadayon? LCM atong ipangita, di ba? Okay. Pero kung sa GCF, ang GCF aning tulo ka number is 2 times 2 is 4. At tumata sa LCM, padayon ta. Pwede ba nga i-multiply lang dito? Dili, pwede. So, ang pareha nga duha ka number, kani siya prime naman eh. Di na siya hilapdan kay prime na. Di ba? Ay, pa mga maundang kung prime na. Kung prime na siya, kopyahon na lang siya. Karon ang 6 og 3. Kung sa may pwede. 3. So, 2, 1. Prime na ba ang tulo? Yes. Prime na siya. Ay, ang 1. Diba, neither prime or composite. So, pasagyan na siya kay 1 na siya. Bahala na siya. Basta ang gingon diya kung 2 rag for prime. Oh, prime number lang. 2, 5 lang ang ibutang gina. Okay. So, pangitao to ang LCM. Asa man ang LCM aning? 2 times 2 times 3. Yo, pila ka 2? Luday ni ka 3. Narao, tulo ka 3. So, 5 to the third. Oh, 2 to the third. Agoy, bantugra. So, 2 to the third is 8. Asa naman ako na isulat? Diri na lang. 8. Diba mo ng 2 to the third is 8 times 3 times 5. Siya wrong na siya ha. Okay. Unsa may sayon i-multiply, diba? 8 times 15. Pila man ang 8 times 15? Equals 120. So, ang LCM niya, aning 20, 24, and 12 is 120. Kung magbaklay si 20, tinag 20, magbaklay po si 24, tinag 24, o si 12, tinag 12, mag-abot sila sa station 120. Naghimo na sa story. Mag-abot na sila sa station 120. Si 20, 24, o 12. Nasabtan? Okay, another example. Baga na kita patilda. Okay. Next. 9, 15, of 21. Higit na makagit ng mata ba? Taon pa man. Okay. Pwede sa 2. Dili pwede sa 2. X. Sa 3. Try. 3. 9 divided by 3. 3. 15 divided by 3. 5. 21 divided by 3. 7. Oh, naapa ba? Dili na kay prime, no? 3, 5, 7. Prime na siya. So, meaning, ang LCM, kopyahon na kana o kanang nabilin mo ng LCM, ha? So, LCM is to look at 2 ka 3. 3 times 3 times 5 times 7 by grouping. This is 9 times 35. Pila man ang 9 times 35?
is 531. So, 315. Naklaro ba nga 315? So, sulat 315. Okay. Nasabta na. Okay, very good. More pa. Sige pa, more pa. Try natin ha. Okay, last na lang ni. Kaya magtaas-taas na sad. Karon tanaw na to ang GCF o LCM. Duhaon na to ni Igo. GCF o LCM. Okay. 12. Pwede ang 2. Tinag 2. Okay, pwede. 2. 6. Diba? 12 divided by 2, 6. 24 divided by 2 is 12. Ngayon, 36 divided by 2 na kami ang 2. 18. Unsa sunod pwede? Pinagtug hapon. So, ang pinakagamay nga number nga kung pwede mo na i-divide pwede. Common prime number. So 3 6 9, di ba? 18 divided by 2, 9. O karon 3 6 9 so may common prime number 3. Duha na ka 2 sa ka 3. So unsa answer? 1 2 3. Okay. Prime factor na ang 2, 3, ang 1, dili. Neither na siya. Asa na siya, paling-paling na siya. Okay. So, asa man ka na itong GCF? Kani. Di ba? Kani. Mang GCF. Kani number. Kani. So, 2 times 2 times 3. So, pwede 2 times 2, 4 times 3. 4 times 3 equals 12. Ang LCM, di ba yung ko, kani, huwag ka na. So, ang GCF naman daan kay 12. Saan po kung 12? Times 2 ug 3. 2 times 3. Sa may sayon? Kaning 24 times 3 or ano na lang? 12 times 6. Pila? 12 times 6 equals 72. Diba? Usara ka bala. Duha ang igo. GCF o LCM. So, nasabta na? Nasabta na ba tanan? Ako'y nasabta na. Okay, may pangutana. Kung napay pangutana, add ko ta sa sunod. Lain nga pamaagi ang saan pagkuha sa GCF o LCM. Mo nang gitawag o prime factorization using factor 3 sa sunod nga video. Ug mao ra ni karong adlaw ug kini ang inyong Tita Ai, maingon kaninyo nga I love math.